Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Doon na lang kita'y special announcement sa dili pa kita mupadayon sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang Cavite State University, Cavite City Campus. So just in case ganahan mo nga motrabaho didto sa Luzon, sa Cavite State University, Cavite City Campus, this campus is in need of full-time instructors with the following specialization: English and Early Childhood Education. So ilabi na gyud ang ESED, Early Childhood Education. Ang qualification, mga kaigsunan, at least master's degree in education with specialization in early childhood and English. Walay training nga gi-require, basta apply lang mo. Ang experience gikinahanglan at least 2 years of experience related to educational research work and or in profession related to teaching. Ang eligibility wala gi-require based on Republic Act 1080 for courses requiring bar or board eligibility. Ang interesado nga mo apply, pwedeng mo contact nato dinhi sa Ang Putling Ebanghelyo, or you may send your resume and application letter addressed to Professor Maria Cristina J. Baisa, the campus administrator of Cavite State University, Cavite City Campus, or you may contact 097586967777 kang Miss Mayan Toledo kana nga number, ang admin officer sa Cavite State University, Cavite City Campus. So mao kadto ang atong pinasahi nga announcement niining taknaa. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 3 verse 21 hangtod sa 24. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan: apan karon bulag sa balaod ang pagkamatarong sa Dios napadayag nga gisaksihan sa balaod ug sa mga propeta. Apan kini ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuod diha kang Hesukristo alang sa tanang mga mutuo, tungod kay walay kalainan, tungod kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios, nga nahingpit ingon nga gasa pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa katubsanan nga anaa kang Kristo Jesus. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa versikulo 19, mga kaigsunan, sumala sa atong gitun-an ni adtong miaging mga simana, gibatbat ni Apostol Pablo nga sanglit ang balaod nag-require mangyud og perfect nga obedience, mga kaigsunan. Ang matag usa kanato hinukman sa balaod, gumikan kay walay naka-perfect sa pagsunod sa balaod. Ang tanan nahimong sad-an, ang tanan nahimong guilty, gumikan kay wala nato matuman ang gisugo sa balaod. Sa adlaw sa paghukom, wala gayoy bisag usa nga makahatag og depensa sa iyang kaugalingon. Ang tanang mga ba, mga kaigsuunan, mga hilom. And then sa verse 20,
gidugangan pagayod ni Pablo ang kabugaton sa atong pagkasad-an. Gumikan kay gipakyas nato ang balaod, gisupak nato ang balaod, kitang tanan nagbarog nga guilty at tubangan sa Dios, ug bisan pagsulayan nato og sunod ang balaod mga kaigsuunan, dili gayud kana makapahimo kanato nga matarong at tubangan sa Dios. Ang tumong sa balaod mao nga ipahibalo kanato nga kita makasasala ug nanginahanglan kita nga mapasiguli ngadto sa Dios. Dili gayud purpose sa balaod nga tumano nato kini unya mapasiguli kita sa Dios. No, ang purpose sa balaod mao nga ipahibalo kanato nga kita dautan, nga kita makasasala, nga kita nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios. Romans chapter 3 verse 20 ang giingon dinhi, tungod kay pinaagi sa balaod miabot ang pagkahibalo sa kasalanan. But pasabot mga kaigsunan, masayra nimo nga ikaw makasasala kung itudlo kanimo ang balaod sa Dios. Galatians chapter 3 verse 24. Mao nga ang balaod nahimong atong tigbadlong hangtod nga miabot si Kristo aron kita pagaisipong hingpit pinaagi sa pagtuo. So dili kita maluwas pinaagi sa balaod, maluwas kita pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Now sukad pa sa bersikulo 18 sa kapitulo 1, ato nang natanaw ang makalilisang kaayo nga kondisyon sa mga katawhan. Ug pipila ka semana ang atong gigahin alang sa pagpasabot sa matag usa kung unsa gayud kabugat ang atong kahimtang atubangan sa Ginoo. Nahiilalom kita sa tunglo ug kapungot sa Dios, and it is a universal problem. Universal kini nga problema. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 10, sumala sa nahasulat, walay matarong, wala bisag usa. Unya Romans chapter 3 verse 23 ang giingon dinhi, tungod kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. So walay exempted, it is a universal problem. Walay makatabang kanato ug wala na kitay paglaom. Pero kung muhunong ra kita dinhi sa verse 20 mga kaigsunan, mahimo kitang desperado, wala gyud tay paglaom. Salamat na lang kay gisumpayan pa sa verse 21 ug nagsilbi kini nga tulay, turning point sa libro sa Romans mga kaigsunan. This is the great divide. Kaya ang giingon ni Pablo, apan karon kaniadto wala kitay paglaom, nahailalom kita sa tunglo sa Dios, apan karon. Baliktad kaayo ang gi-introduce sa verse 21 mga kaigsunan. Ang giingon dinhi sa Romans chapter 6 verse 20 to 22. Tungod kay niadtong mga ulipon pa kamo sa kasalanan, gawas nun kamo mahitungod sa pagkahimong matarong. Mao nga unsa man ang bunga nga anaa kaninyo diha sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo. Tungod kay ang sangputan niadtong mga butanga kamatayon. Apan karon, so take note, apan karon nga gihimo na kamong gawas nun sa kasalanan ug nahimong mga ulipon sa Dios, nga namunga man usab og pagkabalaan ang sangputan kinabuhing walay katapusan. So praise God. Ephesians chapter 5 verse 8. Tungod kay kangit-ngit kamo kaniadto, apan karon. So niya na pud kining contrast mga kaigsunan. Apan karon kahayag na diha sa Ginoo, paglakaw kamo sama sa mga anak sa kahayag. Colossians chapter 3 verse 5 to 8. Patiyan ninyo ang bisag unsang yutan-on nga butang nga anaa kaninyo. Pagpanapaw, kahugaw, daotang kaulag, mga daotang tinguha ug kahakog nga kini usa ka pagsimba sa mga Dios-Dios. Tungod niining mga butanga nagsingabot ang tunglo sa Dios sa mga anak sa pagsupak. Kini usab ang mga gilaktan ninyo niadtong una, niadtong nagkinabuhi pa kamo niining mga butanga. Apan karon biyain ninyo kining tanan, kasuko, tunglo, daotang hunahuna, panghimaraot ug daotang mga pulong gikan sa inyong baba. So good news gayud ang mensahe sa ebanghelyo mga kaigsunan. Kaniadto walay paglaom, apan karon. So gibatbat ni Apostle Paul ang kabugat sa atong situation at tubangan sa Ginoo.
Pero sa verse 21 sa atong teksto, gigamit ni Pablo kining but now. Apan karon, baliktad kaayo. Romans chapter 1 verse 18 ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo nga tungod sa ilang pagkadautan gipugngan ang kamatuoran. And then dinhi sa verse 21 sa chapter 3, apan karon bulag sa balaod ang pagkamatarong sa Dios napadayag. Ang buot ipasabot mga kaigsuunan, guilty kita kaniadto, sad-an kita kaniadto, hinukman kita sa Dios, ang atong pagpaningkamot sa pagsunod sa balaod, walay pulos at tubangan sa Dios. Gumikan kay duna nagoy paghukom ang Ginoo. But now, apan karon, ang Ginoo mga kaigsuunan nagprovide og pagkamatarong nga isulob niya sa tanang magtotoo bulag sa balaod kay dili man gyud ta maluwas pinaagi sa balaod. So this is the most glorious turning point. Gidescribe ni Apostle Paul ang tumong sa Ginoo sa pagtubos sa iyang mga katawhan. Hinukman kamo kaniadto, apan karon gitubos kamo pinaagi kang Kristo. So kini nga mga pulong makahatag gayud kanato kini og paghupay kung muatake si Satanas sa atong hunahuna ug muhunghong. Matud pa sa usa ka magwalali nga si Martin Lloyd-Jones ang iyang giingon, kung ang yawa muatake nimo ug muhunghong nimo nga dili ka Kristohanon ug nga wala jud ka nahimong Kristohanon tungod sa unsa ang anaa gihapon sa imong kasing-kasing o tungod sa unsa gihapon ang imong ginahimo o tungod sa usa ka butang nga nabuhat mo kaniadto, kung muduol siya og muakusar kanimo, unsa may imong isulti kaniya? Muuyon ka ba niya o muingon ka ba niya og oo, tinuod ka na sa una, apan karon imo bang ibangga bato kaniya kining mga pulunga? O di ba kaha kung tingali na bati nimo ang pagkahinukman samtang nagbasa ka sa kasulatan, sa pagbasa nimo sa balaod sa daang tugon, sa pagbasa nimo sa Sermon on the Mount, ug sa dihang nabati nimo nga alaot gayon ikaw, magpabilin ka ba nga naglubog sa yuta sa pagkawala nay paglaom? O ibayaw ba nimo ang imong ulo ug muingon, apan karon? Mao kini ang unod sa kahimtang sa Kristohanon. Mao kini ang pamaagi sa pagtuo nga tubagon ang mga akusasyon sa balaod, ang mga akusasyon sa konsensya, ug bisan unsa pa nga mukondinar ug mupahagba kanato. Kusgan gayud kining mga pulunga ug mahinungdanon gayud kaayo nga barugan nato kini ug pagaamguhan ang tinuod nga importansya niini. So that was Martin Lloyd-Jones, usa ka magwawali. So nagsulti si Pablo mahitungod sa pagkamatarong sa Dios nga iyang isulob sa tanang mga magtotoo bulag sa balaod. Gumikan kay dili gyud ta maluwas pinaagi sa balaod. Mao lamang kini ang bugtong pamaagi nga kita madawat at tubangan sa Dios. Kinahanglan nga masabtan nato kining pagkamatarong nga isulob sa Ginoo kanato isip gasa. Unsaon man kini higala nga madawat nimo kini. Well, adunay pipila ka mga butang nga gitudlo ang Biblia mahitungod niini nga gasa sa pagkamatarong nga isulob sa Ginoo sa tanang mga mutuo kang Kristo. Una, kini nga pagkamatarong dili kini gikan kanato. Wala nato kini na panag-iya mga kaigsunan. Ang giingon sa verse 20, pinaagi sa mga buhat sa balaod walay tawo nga mahingpit. So bot pasabot, wala gyud tay pagkamatarong mga kaigsunan. Guilty kitang tanan at tubangan sa Ginoo. And the reason nga walay mahimong matarong pinaagi sa pagsunod sa balaod is because hinukman na kita. Aduna nay paghukom. So ang tawo nga hinukman, bisan pag magpakabuutan pa kana siya, dili na mausab ang paghukom sa Dios. Dili na matangtang ang iyang guilt mga kaigsunan. Bisan pag perpekto natong sundon ang balaod gikan karon hangtod sa atong kamatayon, dili mabayran ang atong sala. Gumikan kay ang paghukom sa Ginoo iya nang gipakanaog. Ug pananglitan lamang kana higala gumikan kay wala mangyoy makatuman sa balaod sa Ginoo perfectly. Gumikan kay dili kita mga matarong nga mga tawo.
Di gyud ma-impress ang Ginoo sa atong mga maayong buhat nga pipilara, dili siya madala mga kaigsuonan. Ang concern sa Ginoo ang atong kasing-kasing mabag-o, gumikan kay dautan gayud kaayo ang atong kasing-kasing, hugaw gayud kaayo ang atong kasing-kasing. Nanginahanglan kita og bag-o nga kasing-kasing, ug ayaw gayud kalimti higala ang description ni Pablo sa kasing-kasing sa tawo sa verse 10 hangtod sa verse 18 sa Romans chapter 3. Walay matarong, wala bisag usa. Ang dila kuno sa tawo puno sa lala. And Paul is not talking about some other people. Paul is talking about us. Gidescribe ni Pablo ang matag usa kanato, and this is why ang pagtuli sa mga Hudiyo nga ilang gipanghinambog urang mga ritual sa uban nga mga grupo nga gipanghinambog, wala nay gahom nga mubag-o sa atong kasing-kasing nga dautan. Ug mo kini hinungdan mga kaigsuonan nga ang atong good works wala gayoy gahom, walay buhat sa panggawas nga makapausab sa paghukom sa Ginoo. Ang matag-usa kanato hugaw, ang matag-usa kanato makasasala. Romans chapter 3 verse 23, kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. Walay bisag usa kanato nga nakabaton og pagkamaayo at tubangan sa Dios. Dautan gayud kita. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 12, walay nagbuhat og matarong, wala bisag usa. Ang atong mga pagpaningkamot, mga kaigsuunan, hugaw at tubangan sa Ginoo. Ang atong mga maayong buhat, hugaw nga panapton at tubangan sa Ginoo. Wala gayoy pagsunod nato sa balaod nga makapapas sa atong pagkadautan ug sa atong pagkamakasasala. So kini nga pagkamatarong nga isulob sa Ginoo kanato ingon nga gasa, grasya lamang gayud kini mga kaigsuunan. Grasya. Ang giingon sa verse 21, ang pagkamatarong sa Dios nga bulag gikan sa balaod. So dili kini pinaagi sa balaod, dili kini pinaagi sa atong pagpaningkamot. Ang tibuok kasulatan, ang tibuok Biblia mga kaigsuunan puno kayo sa pagdeklarar nga ang kaluwasan gasa nga kinahanglan lamang natong dawaton pinaagi sa pagtuo. Mao kini ang pagkamatarong sa Dios nga iyang isulob kanato ingon nga gasa. Buhat kini sa Dios mga kaigsuunan. Gi-explain kini kanato sa John chapter 3 verse 16. Ang giingon dinhi, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag kundili adunay kinabuhing walay katapusan. So grasya kini, dili nato kini trabahuan unya ato kining kitaon. No. Kung ato kining trabahuan unya mag-expect kita nga suhulan ta sa Ginoo, mura og nakautang nato ang Ginoo. No. Ang utang sa Ginoo kanato mao ang paghukom. Nagsaad ang Ginoo nga hukman ang mga makasasala ug iya gayong tumanon ang iyang saad. So mga kaigsuunan, ang kaluwasan gasa lamang gayod gikan sa Ginoo ug trabaho kini sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Mao kini gibalik-balik gayod ni Pablo og explain gikan pa sa sinugdanan. Ang Old Testament ga-record na niini nga plano mga kaigsuunan nga luwason ang katawhan pinaagi sa grasya ug madawat nila kini pinaagi sa pagtuo. Romans chapter 3 verse 21. Apan karon bulag sa balaod ang pagkamatarong sa Dios napadayag nga gisaksihan sa balaod ug sa mga propeta. So eternal kini nga plano sa Ginoo. Gipasabot kini ni Pablo sa 2 Timothy chapter 1 verse 9. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan nga siya ang nagluwas kanato ug nagtawag sa usa ka balaan nga pagtawag, dili sumala sa atong mga buhat kundi sumala sa iyang kaugalingong tumong ug grasya. Kining grasya gihatag kanato diha kang Kristo sa wala pa nagsugod ang panahon. So gitawag kini ni Pablo og righteousness of God without the law. Sa laktod nga pagkaistorya mga kaigsunan, kini nga pagkamataro nga isulob sa Dios kanato ingon nga gasa, dili kini trabaho nato kundi trabaho kini sa Dios. Giprovide sa Ginoo ang pamaagi aron maluwas ang mga makasasala nga susama kanato.
Ang balaod mga kaigsunan wala kini gihatag aron muluwas kanato. Bisan pa sa paghatag sa balaod dito sa bukid sa Sinai, nagtudlo ang Ginoo og mga sakripisyo, mga halad, mga hayop nga giihaw, gipatulo ang dugo. All of them pointed to Jesus Christ, nga kordero sa Dios, nga muwagtang or mupapas sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Tanang mga kabtangan niining kalibutan na mga kaigsunan, dili gayud makatagbaw sa paghukom sa Ginoo batok sa mga makasasala. Dili nato mabayaran og kwarta ang kaluwasan. Libre kini nga gihatag mga kaigsunan. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 24, nga nahingpit ingon nga gasa pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa katubsanan nga anaa kang Kristo Jesus. Grasya kini mga kaigsunan. O kini nga pagkamatarong nga isulob kanato sa Dios ingon nga gasa, nahimo kining posible pinaagi sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Romans chapter 3 verse 22 ang giingon dinhi, apan kini ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo diha kang Hesukristo alang sa tanang mga nagtuo. So the righteousness of God madawat lamang nato kung ang hustisya sa Ginoo matagbaw. Ug unsa ang nakatagbaw sa hustisya sa Ginoo? Kamatayon, dugo nga gipaagas, kinsang dugo, dili dugo nato, hugaw ang atong dugo kay mga makasasala kita. Dugo ni Kristo, Dios nga nahimong tawo nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. Siya ang naghalad sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Siya ang naghalad sa iyang lawas, sa iyang kinabuhi alang sa mga makasasala. John chapter 3 verse 16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si bisan kinsa ang mutuo kaniya dili malaglag kundili adunay kinabuhing walay katapusan. Romans chapter 5 verse 8 ang giingon dinhi, apan gipamatud-an sa Dios ang iyang gugma kanato nga niadtong mga makasasala pa kita namatay si Kristo alang kanato. So, nahimong tawo si Kristo apan wala mawala ang iyang pagka-Dios. Gikinahanglan gayud kaayo kini alang sa atong kaluwasan tungod kay ang morepresentar kanato kinahanglang Dios nga gamhanan apan kinahanglan siyang mahimong tawo usab aron qualified siya nga morepresentar kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross, nakabaton ang mga makasasala og kaluwasan kung mutuo og musalig lamang kaniya. 1 Corinthians chapter 1 verse 30 ang giingon dinhi, apan kamo anaa kang Kristo Jesus nga nahimong kaalam alang kanato gikan sa Dios ug pagkamatarong ug pagkabalaan ug katubsanan. So nahimong kaalam si Kristo alang kanato. Nahimong pagkamatarong, gumikan kay wala kitay pagkamatarong. So ang pagkamatarong ni Kristo mao'y isulob kanato. Nahimo pud siyang pagkabalaan alang kanato kay dili biya tabalaan. Nahimo si Kristo nga katubsanan. Busa pinaagi kang Kristo, natagbaw ang hustisya sa Dios kay si Kristo ang misalo sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios nga angay untang dawaton sa tanang mga makasasala. Apan gumikan sa gugma ni Kristo, nasayod siya nga dili gyud ta makaluwas sa atong kaugalingon. Siya ang misalo sa tunglo ug kapungot sa Dios. Siya ang mitagbaw sa hustisya sa Ginoo. Siya ang midawat sa tanang silot nga gipahamtang alang sa sala sa mga katawhan. Apan labaw pa sa pagtangtang sa atong sala, removal of our guilt ang atong gikinahanglan. Nanginahanglan kita og pagkamatarong aron madawat kita atubangan sa Dios. Well, si Kristo mao ang atong pagkamatarong. Kini nga gasa sa pagkamatarong gihatag kini sa Ginoo nga libre. Romans chapter 1 verse 16 to 17. Mao nga wala gikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo. Giingon dinhi, tungod kay wala nako gikaulaw ang ebanghelyo, tungod kay kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang mutuo, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Tungod kay niini ang pagkamatarong nga gasa sa Dios gipadayag gikan sa pagtuo hangtod sa pagtuo, sama sa nahasulat, apan ang tawong matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. So gihatag kini sa Dios kanato nga pagkamatarong nga libre.
mao kini ang justification. Wala lang kita gipasaylo sa atong sala, kundili gisuluban kita sa pagkamatarong ni Kristo. Sa theology, mga kaigsunan, ang tawag niini imputed righteousness. Romans chapter 3 verse 24, nga nahingpit ingon nga gasa pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa katubsanan nga anaa kang Kristo Jesus. Romans chapter 4 verse 3 to 5, mahitungod kang Abraham, ang giingon ni Pablo, tungod kay unsa ang gisulti sa kasulatan, mituo si Abraham sa Dios ug kadto ang giisip diha kaniya nga pagkamatarong. Karon ang nagabuhat ang suhol dili pagaisipon nga grasya, kundili maura gayud ang angayan. Apan kaniya nga wala nagabuhat kundili nagatuo kaniya nga nag-isip nga hingpit sa daotang tawo, ang iyang pagtuo pagaisipon nga pagkamatarong. So kini nga pagkamatarong wala nato kini maangkon pinaagi sa maayong buhat, kundili pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Gibalik-balik gayud kini ni Apostle Paul, mga kaigsunan. Pagasuluban lamang kita sa pagkamatarong nga gasa sa Dios nga libre kung mutuo ug musalig lamang kita sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon, mga makasasala kita, dautan kita, si Kristo ang bugtong Dios ug manluluwas. Simple kaayo kini nga mensahe. Gumikan kay masabdan kini bisan pa sa gagmayng mga bata. Ang tanan giimbitar nga mo tawag kang Kristo, musalig kaniya ingon nga Dios ug manluluwas. Simple ra kini nga mensahe. Pero lisod kayo kining sabton sa tawo nga puno sa garbo. Puno sa garbo, nga dili gayud niya madawat nga siya makasasala, nga tinunglo siya tubangan sa Ginoo, nga somehow nag-isip gihapon siya nga pinaagi sa iyang pagkabuutan, madawat siya tubangan sa Ginoo. Higala, wala kitay pagkabuutan. Hilabihan gayud kita nga dautan at tubangan sa Ginoo. Thanks be to God. Gumikan kay gisulbad sa Ginoo ang problema nga dili nato masulbad. Si Kristo iyang gipadala, mao'y nag-antos didto sa krus sa Kalbaryo, mao'y nagtuman sa balaod sa Dios perfectly, aron ang tanang mutuo ug musalig kaniya dili gayud malaglag kundili adunay kinabuhing walay katapusan. So susiha ang imong kasing-kasing higala, kang kinsa ka nagtuo ug nagsalig alang sa imong kaluwasan. Nagsalig gihapon ka sa imong kaugalingon, bisag gamay nga pagsalig sa imong kaugalingon, dili ka na madawat sa Dios. Kinahanglan ang tibuok natong pagsalig anaa lamang kang Kristo. Susiha ang imong kasing-kasing higala. Imo bang nakita nga hugaw kaayo ikaw, dulumtanan at tubangan sa Dios, nga walay kalainan bisan pa sa pinakadautan nga tawo at tubangan sa katilingban? Yes, mao kana ang kamatuuran. Walay kalainan, mga kaigsunan, ang tanan nakasala ug wala makapasar at tubangan sa Dios. Mao nga salig kang Kristo lamang higala. Pag hinulsol sa imong sala, undangi na ug salig ang imong kaugalingon. Dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Wala kay pagkamataro nga imong i-advertise at tubangan sa Ginoo. Kinahanglan gayod nga mutuo ka kang Kristo lamang. Ang pagkamatarong ni Kristo mao'y imong gikinahanglan nga isulob kanimo aron ikaw madawat at tubangan sa Ginoo. Mahitabo lamang kini pinaagi sa paghinulsol sa imong sala ug pagtuo ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo lamang. Now, mao kini hagit sa matag usa. Ug kini nga hagit kanunay natong ginasibya dinhi sa kahanginan. Gumikan kay ang mga tawo garbuso kayo sa nga tanan. Instinct gayod sa mga tawo nga musalig sila sa ilang pagkabuutan, kay gibuutanan kayo sila sa ilang kaugalingon. Wa gyud nila makita nga hilabihan gayod kaayo nila kadautan. Apan higala hinaot ngang balang espiritu mao ang nagatandog sa imong kasing-kasing karon. Makita nimo ang imong problema ug makita nimo ang kasulbaran niini nga anaa lamang gayod kang Kristo, ang iyang pagkamatarong nga igasulob kanimo nga libre ug ang iyang dugo nga ipapas sa tanan nimong sala, past, present and future. Now buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe sa ebanghelyo nga na thunder once again dinhi sa kahanginan.
Among gipangayo nga nasabtan kini sa mga katawhan ug sila maghinulsol sa ilang sala ug musalig kang Kristo lamang ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. And this we pray in Jesus name. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.